sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lez. Sa di pa lang ko usubtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa iyang address. Nga tumatatampo nagdasingan nga Les. Hi, Liz. Uy, Lonmar, ikaw manggod ay na. Mapauli na ka? Oo, Lonmar. Pwede mo kuyog sa inyo? Wede kay duty? Panggabi ron. Mao ba? Makuyog ko mo, ha? Ikaw? Daylas, nakita mo ni Lonmar gahapon nga nagkuyog. Iya kong gihatod sa among agahapon. Ayay, murag lahi na ni da. Noon sa ka, uy. Murag paingon na ka nga makauyab ini day. Uy, gid nimo ay. Ganahan na siya nga makigsuod na ako, uy. Lahi gid akong pagtuo day uy. Nakagusto gina si Lonmar nimo. I love you. Lonmar. Muna'y tinuod, Liz. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Abi ko ba, gusto ka lang makikigala na ako? Ang akong gusto nga labaw pa sa higala, Liz. Ay ka pala ka. Wa mo ko magdali. Magkapaabot ko kung hangtod nga kanus akamaluin ako. Lonmar. Giingnan tabitaw ka nga naibog na si Lonmar nimo. Nawat siya ko magtuod dahil nga makagusto siya na ako. Anya? O sa pa may mong dugay-dugayan, sugdan na lang na si Lonmar. Tinuod, Liz. Uyab na ta. Ako na kagisugot, Lonmar. Salamat kay Liz, ha? Nga wad ko nimo pantusag dugay. Isaat lang kita ako, ha? Nga dili ko di mo pasakitan. Ako nang isa di mo, Liz. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon o ganay lain pa. Lonmar, anong kidaman ko ni mo dinhi? Aron ako mamatud-an kung nahigugma bagid ka na ako. Liz. Lonmar, ayaw. Di pa ko andam. Mahadlok ko. Unsa may mo gikandugan? Mamaplusan niya ako. Oo. Nga naman guday kung mamaplos ka. Di mo ka na ako pasagdan. Pantay, ha? Lagi. Promise. Lonmar. Dali, Betty. Ganihar ko na ginaminam ni mo. Ha? May nahitabo niyo ni Lonmar? Oday. Uy, Ginoo ko yung taon niyo, uy. Unyaan saan naman ako mamabdos ka? Dili pa mo kasal. Naingon man siya, day, nga dili ko niya pasagdan kung mamabdos ko. Na, maayo lang unta, day. Hala, uwa pa man ko regla, ha? Karon pag hindi nahitabo nga na-delay ko. Magpalit kong pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Kinalang mahibawin si Lonmar.
May hinaon kay may umabot na di kong anak. Unsa may plano ni mo ron nga mapdos naman ko. Mag-ipon ta. Di ta magpakasal, Mar. Magpakasal ta, uy. Pero, unya na kung may dako na kong kwarta. Sa pagkakaroon, mag-ipon lang una ta, ha? Mag-ipon ra mo? Dili mo magpakasal? Magpakasal man ni Ma, pero unya na kung may sakto naming kwarta. Ang gusto ni Lon, Mar, mag-ipon lang una mi. Bahala ka, uy. Dili na ko manginlabot ni mo. Total, sakto naman kasi edad. Unya, unsa man, okay ra ka ini nga itong puyan, Liz? Okay ra, uy. Bahala o gamay. Ang importante, nga naatay kapuyan. Ha? Di na ko nimo patrabaho, Owen? Di na kay, nitubo na tiyan mo. Ako na lang yung manarbaho. Ikaw, dinhin ka na lang sa bahay, ha? Sige. Gabi naman, wa pa man mauli si Lon Mar. Nga nang nadukay man ka siya. Legalas! Gaya ganun mo na kabli. Mag-isod pa kog liho kay maptus ko. Hubog ka? Inam na ko gambay kot. Nasangit mo ko sa akong mga barkada. Tug lugo, lugo na kayo. Mulakaw ka? Oh, Asa man ka? i-chat ang akong amigo. Magduwa mig tong itch. Imo lang kong biyaan din ni Mar. Ano sa mong taong ka, oy? Sabi gusto ni mo. Na magsigit ang atubang din, eh. Magsigit kong tutok anang tiyan ni mong dako. Ayaw paghilak-hilak. Tinuyuan man na ni mo. Biyaan ako ni Lon Marma. Kunwa siya trabaho. At tumanin siya magpundo sa iyang mga barkada. Aw, agwanta kita, ana. Kay mo man ang gusto na makig-ipon niya. Mulakaw na sad ka? Madto ko sa akong mga amigo. Mar, di day mahimo nga ani ka lang din sa bay. Wa ko kitrabaho ron. Naunsa man taong ka, oy. Kapoy taong ko sa akong trabaho, oy. Kinahanglan ko maglingaw-lingaw. Maungayaw ko isang buhaton. Lon Mar. Wa ko magtuo. Nga mao ni akong dangatan sa akong pagpakikipon ni Lon Mar. Pian-pian lang day ko niya. Ay, si Day Jessa man ninanawag. Hello, Day. Dayles, nagbuwag na di mo ni Lonmar? Ha? Oo man, Day. Nga na di ay, Day. Ako man nakitaan si Lonmar diri, Day. Nagisabak-sabak ka babae. Ha? Ako sa napicturan, Day. Ako isend ni mo, ha? Aron matuogit ka nga, wa ko mamakak ni mo. Sige, Day. Era ang isa ni Jessa nga picture. Ang salbahis nga, Lonmar. Nagsabak sa babae samtang nagtuwa o paraha. Karon pa, inikulit ni mo. Kitsa man nagsayin mo na? Di na kinahanglang mahibaw ka. Kinsa ning bayhanang imong gisabak, ha? Ako rin ang amiga, oy. Amiga? Amiga kanya imong gisabak? Lon man nga imo maning gibuhat ako. Nganong imo kong gipasakitan? Uy, Liz. Prangkahan talang ka, ha? Wa pa ta magkasal. Maong may kagawasan kung mangitag laing babae. Bisag pila pa ka babae nga akong uyabon, dili ka makabot. Mao ba? Aw unsa pa may kapuslanan nga mag-ipon ta, nga mangita pa man day kag laing babae. Magbuhag na lang ta. Oh, Mupaulit ko sa amo. Adto na ko pagkatawhon ning akong gisabak. Ug ikaw, pagtagbaw pa mabay,
O kung mataw ning akong gisabak, di ko ni ipaila nimo. Les, Kinukulay ng isipan, pabalik. Ipauli ko sa amo og didto na ko nanganak. Nalipay na lang sad ko kay nadawat man ni mamang akong kahimtang. Sa pagkakaroon, malipayon ko nagatiman sa akong anak nga lalaki. O kanimo Lonmar, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Les, nga nagpatago sa iyang address uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga naguluhan, imahe. Kinalimutan ka. Ang mga kaagi gibahato na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.